Hala, ang gamay na game-game na yan. Mga ma. Ah. Hey guys, good morning. And happy Sunday. Nalapi ma. Love you. Kuhaan pila ka adlaw nga ako ka vlog. Kay ang malagi itong nagpislang ako, was condition. Karon, nag-prepare mi kay Domingo man manimba. Nasalian na, may kinaunan na magkaon. Hanggang pakawag sa Jo. Ay, kana laging lujahan si Ja. Kaya tapos liksi dia. Good morning. Kumain kong papari ma. Kahit papari. Ja, mga unta. Food ko sudan na liksi nagsudag karni. Nay sudan ko nilagang pork nilaga dyan na pisinug ko ba. Nagiluod ko. Magwapa si ka ma. Wapa si ka ma. Wapa kay bagong ligo man. Pabag, prepare na ka. Ngayon, sinimpan, nakagahiin. Napilit-pilit. Mara may pamahaw. Kung film balik siya. Kung ba no natulit yung film bata ma. Bawa mo nang prepare. Kami gamong simbahan eh. Napilit eh. Hablo pa kang nabig siya. Gusto ko na kanila. Para ba kang lablik si kuno? Ay. Yung sa papari mo apot ma. Bawa. Yung sa tamatos may buhok ma. Natetay mo tos maribok na trabaho sa mama. Yung tawag yung papalit eh. Yung papalit ko go. Sige na ba yung papalit eh. Mati ito birthday tatay dulay tulik eh. Ang sa birthday ng tatay. Dulay ito ma. Bila ito agay mo. Mama. Halakal, ubo ka. Dahil na yan, kay malik na tayan. Pagilis na ka. Masama. Pagilis na. Kaya rin suutan ma. Nabali mo simbay nga nagsuoton. Ang kapabanyan doon. Nagsuot eh. Sabi yung suutan ma. Nag-hanger to ka, green. Ka, suotan na. Dali ka, suot yung kapin. Yes, we can ulit namin yung timpa. Hi guys! Hi guys ka. Wala, ngayon kang sinina. Nga nagpuna. Burot-burot. Mabasig mapandos ng dali ma. Sura naman ni Ali. Mga snack Buwan ta. ka din si Mita, si Lina, si Tata. Wala, nagbalansin na stanis ng mga anak. Sado. Wala. Puros yung po. Ako mo? Lima ka din. Hindi ka gawin na ako. Dali, wala ko dali. Hindi isa ka. Si Dodo. Welcome. Welcome sa vlog ni Mama Alex. Susunod ka. Ilaw na yung sagingan. Sige, timpan tayo. Lima pa sila nakatag. Yan naman na, bing guys, ang smile man, bing. Man. Bitaw guys, no, makapoy ang unit, makaluda. Nga ko, ipadyad mo dito mixing. Kanina, wala ko naka-video pag magpadong sa simbahan, kay dali namin, apas na sa oras. Ang siloy kay butang nga manin mo dito sa imban. Karon, alas 2 na, karon kami nakauli, kaya nagpabot-pabot man yung plurami, kaya magkita, jawa man da dun. Malam yan, pinito. Manalabdan mag alas 2. Come on, ano? Ganahan ko pritong saging ma. Ay, ganahan ko pritong Yung po mo palabi dyan eh.
Nabiin man. Di naman nagmantika man. Mantika man kaya kaon mo magnapamantika. Nagkit sa Kasi nagasos kung grade tinidor night. Kita sa tanong. Ang nabrihan na grade night. Ang dobri kay ko na. Bangkag dyan na nag-abrinig. Ang nabrihan ben na. Ano? Ang natiman nabrihan ben. Naman daw. Asa man yung mama magtrabaho, Bing? Sa Tagbilaran. Asa man? Sa magpabuan, magbayad ko man. Ha? Magbayad ko me. Magbay? Bing! Nagsimbakan sa sapon night. Wala man ako. Naganahan ko tiniritong saging night. Lagi kuya adoy mo narihibing. Bagay pa to. Ano tutuwa kung abot mo sila na. Nalamas na na, Bert. Oh, naray. Yung stay mo matukong si Jagkuan. Dibo? Sana bitaw, nabot na. Tana? Dali na. Kung naniingin sila kanina namin. Naning ulit na patiimit. Thank you. Busog na ko. Maawa ko. Karoon ako napakita kay Kuan. Karoon tumang ko na uli. Labilik se. Ang kasday mo ito eh. Labilik se. Labilik se. Matika man ah. Binimingaw ko nga tiimi, Bing. Sige, mingaw ko bing, sige, mingaw ko bing. Kisa man. Maganahan ko piniritong saging, ma. Nay. Lako ko sa Ni puti ay ko dani nga ito nga dong ko. Tuon man jud ka. ang magamunan ni na ganihan, ay. Sinaw ang kuan ang saging. Mantika ka adyo. Paborito ra ba nila ako kay kog prito na tus kuan. Aros del monte guys. Ako po. Ito di ka. Nakalakaw. Ano ba malago ko malaya. Nakoy klase og manay. Lunes. Sa po ka na klase na, na klase lunes. Ano eh? Ano sa bag-enroll? Dulay ba gani? July at Sana mo ka grade 7 na ka. Labilik se. Ugdali sa maskila, Ni man boss marites nga na naman ko. magasiba ni si Janay. Ano Ugdali sa maskila, ipasakay si Jang sa kuan sa bunggo. Ang bunggo. Klaro, bunggo ka nang libre sa kapitan. Kaman. Day. Meanwhile.
kuang ko mo musundog. Aray ko. Magkuha ko din yung mga buwak kaya himo ang magkuha ko din na nga dagdag raman day pod. Hapit na din yung mga dagdag tanan. Magkuha ko ani kay ang himuong kuan drinks na nangataktak na. Hapit na din siya mga laron tanan. Na ako'y nakitaan sa rin. Ako'y di din siya himuong kuan drinks. Diya kuan. Na siya binipit sa lawas. Naman ako ron. Try ko. Ani ra good food, hindi po na daghanin kaadyo. Kay first try. Kuan karong adlaw adlaw Lunes. Kuan kanang naguna ko. Di mo malagi ng agang gigunahan kay grabe namang inita. Ako ning tiwas. Nangita ra ko kanang lugar bitaw nga landong at naguna pero grabe inita. Di ko pasalig dana. Kuanta ma-heat stroke. Maunang buhay ko. Ara namang inigod. Haning isira kay pasagdan ra ni di ni masira. Aray ko. Kuan nang naibak kasugod. Kailan bougainvillea. First try ni na ron. Nagungita. Oh, maapang. Grabing kainit. So dara guys sa ang nakitaan sa video, tangtangon ning ijahang kanina kani ijang sayang stigma. Sang nakitan sa video, kinahanglang tangtangon ni kanini ijang buwak kay kanide ko si dana di de ko ni may buwak ang tinid nga buwak kanide ko niya consider de ko si nga dahon matud pa sa hang natanawan. Sagol ra ba? Nay pink, nay kuan. Ano naman pong kuhaon nagkani kay basig. Mata kay ba basig makahilo. Kay sang bidyong natanawan, di ra ba did yapil ni. Kanirang ijahang kuan. Ipang tangtang ni nga niya. Ha? Di na ako yung nagprito po kong buwan. Ha? Nagprito po kong buwan. Hindi. Hindi, ayan mo din. Na ako. Na. Maglaw yan ako dyan. Magkaang ka. Sama. Tawag na. Bougainvillea. Mga tanin. Ha? Ito di. Aral sa jag drinks. Nakakita ra ko ng sundugon. Ang gi-vlog. Ako'y lingaw. Na ako salamat doy. Uba pa nga ko. Napo ko na prito po ko. Grabing init ang panahon.
Kani laging insight na makitas. Rails. Ito pong sundugon. Bitaw. Madyo po na makasuway ta. Kaya naman po ni tambal mo kung ni diabetes. Sinsa ba ito daghan man itong mga benefits. Ang natanawan. Nagaman dani ko ano ni siya kanang nay mabukalan. Siyempre hugasan una. Mga laglag na gupod ni. Di lang gupit siguro nadaghanan kay kuwan ako raman. Ani ra gud. Wait sa. Kaya lasa dani nakapalo jud ko na curious ako sa nakitaan. Mura mag Walang jud ko kay bawo manong kuhaon nagkuan. Kuhaon nag diyahang pinaka buwak sa tanga. Sumala na si Jah. Di lang nadaghanan kay ako raman pay mag-try ani. A few moments later. Ana day ni gahang kuan bougainvillea nga drinks niya. Wade ko naka-video ganina, galing gibuhat. Ada to siyang ada tong ipabukawan dadyon mao ni si Jah. Di na lang si Jah na og color kay man gibutang ag ice. Kuan ada pang gibutangan ni si Jah kalamansi og sugar. So mao din ni Jah original color na. Kuan laman ni si Jah na labnaw na kay nalagi ice. So guys, manid to data. Nagprito de kog isda. Nandala na po ko'y buwad. Huwag na ako'y piniritong talong. Lain ning kita kang isa magkankaon.